Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Midag sa mga boat magparehistro sa managlahing COMELEC offices sa Mindanao alang sa deadline sa voter registration sa 2025 midterm elections karong adlaw. Atong sayro na ang sitwasyon sa COMELEC Davao pinaagi sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, itandi sa milabayng mga voter registration, diliing ana kadaghan ang miadto o miapa sa ulahing adlaw sa pagparehistro dinhi sa Davao City. Apan, pipila ka mga COMELEC offices sa Mindanao gidagsa. Alas 9 sa buntag kaganiha, ing-ani pa lang kagamay ang ihap sa mga buot magparehistro alang sa 2025 midterm election dinhi sa COMELEC Davao sa Magsaysay Park sa Davao City para sa mga taga 3rd District. Ang inahan nga si Regine, nga gikan pa sa Kalinan, Davao City. Giuban na lang ang iyang baby aron makaapas uring adlaw sa pagparehistro. Wala jud magbantay sir, dala-dalaon jud siya. Dugay magud ko wala nakabuto so bali na-deactivate ako ang sir, so magpa-reactivate ko balik. Ang 18 anyos nga si Angel gikan Tamayong, karon lang nakaygayon nga makaparehistro sa COMELEC. Nagsayo pod kay mo putong gingon sa mo so moto. Nakasayo pod ta kayo. Wala ko kay tao pagkabuntag. Nadala tara usab ang pagpa-transfer sa 76 anyos nga si Lola Celestina. Human niini na matikdan nga dapat sa District 1 kini magproseso imbes nga sa District 3. Gikan ko mental, ang akong ID is mental. Ito ko nagboto. Nya kay naa naman ko sa Catalonan Grande, balhin ako sa Catalonan Grande ko magboto. Samtang, dunay gianda mga pamahaw ang LGU alang sa mga magparehistro. Sumana sa election officer sa District 3. Doon na yung mga lakang aron masiguro nga makaparehistro ang mga individual, magikan pa sa mga lagyong lugar. Itanan hanggang kaya naming puntahan na barangay adtuan namo. And then sa last month namin ni adto mig malls na malapit sa kanila. Sa datos sa Commission on Election 11, as of September 28, 2024, ana-ana sa 126,738 ang nakaparehistro sa 3 ka distrito sa Davao City. Sa General Santos City, sayo pa lang sa buntag, taas na ang linya alang sa ulahing adlaw sa voter registration. Apan wala kinitagda sa ubang residente, basta makaparehistro lang. Tas kaayo, uy. Kung hindi ta makaregister, hindi ta makabuto. Sumana sa COMELEC General Santos City, wala na extension ang maong voter registration nga taman ra alas 5 sa hapon. Definitely wala po tayong extension because sobrang haba po na binigay for the para sa mga taong bayan na magparehistro. Imagine February 12 and then September 3. Parang on top of that, meron pa kaming Saturdays and holidays. So wala na po talagang extension. Sumala sa COMELEC, kapin 353,000 na ang ihap sa mga nakaparehistro sa Gensan as of July 15 ning tuiga. Dagsasab ang mga Cagayanon nga buot magparehistro sa Cagayan de Oro City. Gani siyo pa lang sa buntag kaganina, halos puno na ang mga lingkuranan nga ilang giandam sulod sa activity area ni Ining Mall. Ang voter applicant si Teresa Sulmayor, karon pa lang kuno nakahigayon tungod sa iyang kabusy sa iyang trabaho. Namangod mi sa market goods sa Cogon Public Market na maligya niya wa mi tindira karon pa nito nga. Karon pa siya ni Joti. Karon ni habol na lang ka. Oo, karon na lang nihabol ko. Taas ito yung linya karon. Taas gyud. Sige lang. Agwan tahon. Wala na extension na to kay mo man natong resolution. Aside from registration, naapay daghang kayong mga preparation sa COMELEC. Sara, 4:50 PM ulahing midawat og registrants ang COMELEC Davao dinhi sa Magsaysay Park sa Davao City karong hapon no. Ug sa karon kung atong makita wala na kitay makita ng mga misulay ug apas aron magparehistro dinhi sa COMELEC office. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.